Di ara mga katil. So gadala ta og bag mga katil oh. Mga gamit na to na kay na daw magpabalhin silang TV ron. Dala ta gamit para mabalhin silang TV. Sindi ay papalit ta tag bugas ani ron. So, kana lang. Dadali mo ka. Kaya di lang sa... Ano, dinagyan natin X1 din. Gawa eh. Ikaw rin ikaw dito. Ito sa libutan sa kwarto eh. Ayan, Jordan. Ayaw sa awi, kay 21. Narikat ka po na na. Bangko na lang ka mo. Bangko na lang pa. Sa dua ka. Tanawan na ma. Kaya manaw. Wala, sakto naman siya noon. Kaya ako, taulo ko balo noon. Bisa sakto na dili. Anak ko. Sarang dili man. Dili ko natawa ko. Diba kung dili na mag-king ang bukuan. Panara man ang panara. Bakit ba ko ka?
Ilan na resort or walang ka, flashlightan? 90 na lang na. Hindi, naman flashlight. Ako Flashlight sa na, flashlight. naman doon. Ano ah? Pero mo pa, okay? Ito dati, ikaw na na eh. Ito. Ano lapin ba? Ikaw na, ikaw na. Ano, usap kong flashlightan mo. Ano, usap mo, kalipat. Eh, pala, tutok ka lang ba? Tutok ka lang. Itili ka. Ano, asa na ang trabaho ah? Dahil?